has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Mga igsoon, gisaulog sa simbahan karon ang pista ni San Ambrosio, obispo ug doktor sa simbahan. Nataon ni siya mga 340 AD. Nga murag namatay po ni siya 397 AD. So kuwala ni siya katuig 57. Ako 58 na ko. So mangho din ako usa katuig, patay na ni siya. Pero dako kay siya og natampo sa atong simbahan, labi na gyud sa iyang pagpasabot sa atong pagtuo, isip obispo ug magtutudlo, ug ang pinakadako niyang achievement kay na-convert niya si San Agustin. Siya mao'y nakakonverter ni San Agustin, siya say nagbunyag ni San Agustin aron mahimong Katoliko. Ako sang espesyal na iampo dinhi ang akong suod nga pamilya, ang Tansan family, ang ilarong inahan, si Nanay Nini Tansan, at age 101, na matay niya gihaya ron to adito sa Tansan Hall sa Archbishop's Residence. So atong iampo ang kapahulayang dayon sa usa sa mga kugihan sad kayong mutabang sa atong simbahan. Nya nako sad kugihan ni siyang mutabang sa akong ministry, sila nga pamilya, Tansan family, Nanay Nini Tansan ug ang iyang mga anak ug mga apo ug mga sungkod. Ako sa ato sang iampo padayon ang ato mga benefactors and donors nga unta mahatagan sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan ug ang hingpit nga pagkasulbad na niining atong giantos nga pandemya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Iapil sa denatos pag-ampo ang ordination ni Seminarian Charles Quezon karong alas 9 sa buntag. O Dios nga naghimo ka kang San Ambrosio imong obispo nga magtutudlo sa pagtuo nga Katoliko ug panag-ingnan sa kaisog nga apostolikanhon, pabaruga dinhi sa imong simbahan ang mga tao nga subay sa imong kasing-kasing aron magdumala niini sa kaisog ug kaalam. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ayaw kamo kabalaka, katawhan ko, nag-ingon ang Diyos. Dasiga ang Jerusalem,
og ingna siya nga wala nay gubat, nga gipasaylo na ang iyang mga sala, ug nga siya nakadawat nagdubling silot, alang sa tanan niyang kalakasan. May usa ka tingog nga nagsinggit, pag-andam ug dalan alang sa Ginoo didto sa kamingawan. Himuan ninyo ang usa ka tulid ug lapad nga dalan didto sa disyerto alang sa atong Dios. Abunuhi ang tanang walog, pataga ang tanang bukid. Ang kabungturan mahimong patag ug ang dapit nga gansal-gansalon mahimong hapsay. Unya, ipadayag ang himaya sa Ginoo ug makakita niini ang tanang tao, kay ang Ginoo maoy nagsulti niini. May usa ka tingog nag-ingon, isangyaw, ug miingon ako, unsa may akong isangyaw? Isangyaw nga ang tao sama lamang sa sagbot, ug sama lamang sa bulak ang iyang katahom? Malaya ang sagbot, ug malarag ang bulak, kunhoy po na kini sa Ginoo. Wala gayoy kalainan sa sagbot ang tao. Malaya ang sagbot, ug malarag usab ang bulak, apan mulungtad hangtod sa hangtod ang pulong sa Dios. Tungas sa habog nga bukid o Sion, ug imantala ang maayong balita. O Jerusalem, tigmantala sa maayong balita, halasinggit ug ayaw kahadlok. Ingna ang mga syudad sa Hoda, ani-ana ang imong Dios, ani-ana ang Ginoong Dios, ug maghari na gayud siya. Aniya siya dala ang katawhan nga iyang giluwas, sama sa usa ka magbalantay sa karnero, pasibsibo niya ang iyang kahayupan. Ang mga napi iyang kubuson, ug agakon ang ilang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoong atong Dios moabot nga gamhanan. Ang Ginoong atong Dios moabot nga gamhanan. Awiti ang Ginoo bagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang mga yuta. Awiti ang Ginoo daygang iyang ngalan. Isangyaw ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Ang Ginoong atong Dios moabot nga gamhanan. Isugilon ang iyang himaya diha sa kanasuran. Diha sa katawhan ang iyang katingalahang mga buhay. Isulti diha sa kanasuran, hari ang Ginoo. Nagamando siya sa katawhan,
diha sa kaangayan. Ang Ginoong atong Dios moabot nga gamhanan, maglipay ang kalangitan ug magsadya ang kayutaan. Ang dagat ug ang nakapuno niini palanugan. Maglipay ang kapatagan ug ang tanan nga anaa kanila. Unya ang tanang mga kahoy sa kalasangan magsadya. Ang Ginoong atong Dios moabot nga gamhanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatagong kaluwasan, kanayong siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong hunahuna unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siya usa sa iyang usa ka gatos ka karnero, iya gayong biyaan ang kasiyaman og siyam nga manibsib didto sa bungtod og mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga inig kakaplag niya niini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karneruha kaysa kasiyamag siyam nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi, ang inyong amahan nga atua sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Naghisgot si Jesus o gagmayng bata, pero ang iyang giatubang mga dagkong tao. So, sa may pasabot ani, duha di ay kabining ang bata para sa Ginoo, na ay bata tungod sa iyang edad o sa iyang lawas, kanang gagmayng bata na di pa nato pasudlon ron kayo sa simbahan. Nya naa say bata nga dako nag-edad, dako naglawas, pero ang iyang espirituhanong kinabuhi murag bata, di pa kamaong mulakaw, ignorante sa mga basic nga mga butang, tingali dili kapugong sa pagpangihi, di ba kanang bata di man nakapugong, mangihi ram nagditso mo na way control ba sa iyang kaugalingon, labi na gyud niining gitawag natog sala. Naay mga tiguang na kaayo, apil na ning nagwali nga di gyud kapugong makasaha gidayon. Kamo unsa man mo, hingkod o bata pa sa inyong moral life? Hingkod o bata pa? Makapugong mo sa pagpamalikas.
Maayo, makapugong mo sa kasuko. Kana bang tamparuson ka, di ka masuko, kapugong ka. Kanang kalagot, kung ang imong bana masakpan imong nangabit o ang imong asawa nangabit, kapugong ka. Sugod na. O pananglitan o gilad-ilaron ka, masakpan imong giilad ka, kapugong ka sa imong kasuko. Kapugong ka ng mga kalaway, labi nagkita ka diha cellphone na ang mga lain kita naon. Kita ka diha na imuaging hapit way gisulob, kapugong ang mga laki. Astampari. Mo na makapugong ka ng pagpanglibak. Labi na ron inigawas ni mo simbahan, hagdon day ka na imong tupad. Sikuan ba? Kapugong mo libak. Daghan kay natong di kapugong oy. Pasabot mura kag bata. Anhara malibang, anhara mangihi sa asa dapita siya. Munang ato yung taong butangag dayapir. Nga unsa may pasabot ni Kristo, nga di ko gusto nga dunay usa ni ining gagmayng bata nga mawala. Kinahanglan atong tudluan ang tanang tao unsaon pagsunod sa Ginoo. Ang atong misyon mao ang pagtudlo, kay kining pagtudlo mao ni ang pagpangita sa nawala. Kana bang nawala nga karnero? Ang pagtudlo. Muna si San Ambrosio, usa ka magtutudlo, natudluan niya ang daghang tao. Naapil si Agustin nga 32 anyos na tingali to atong idara. Nakabati si Agustin nga bata pa day kay siya sa pagtuo, na minaw siya ni Ambrosio, Saint Ambrose nga obispo atong panahona. Hangtod gibunyagan siya, gitudluan siya, nahimos ang pari si Agustin og nahimos ang lig-on sa pagtuo. Nahingkod ba tungod sa pagtudlo? Muna diri sa atong unang pagbasa, ingon isinggit. Unsa may isinggit? Tudloi ang mga tao nga murara mo og sagbot, murara mo og bulak, mawa ra mo. Di ba? Kung huy po na kunuta sa hangin sa Ginoo, mawa rata. Saan? Tuo mo na. Ay siguro karong taod-taod wa na mo. Patak siguro ana. Mapil mo ato pare atong na hitabo sa may talisay nga gidaro sa kanini ang nahaybol nga dump truck. Buhi pa day mo. Iglusot ninyo ron diha na dump truck nga nagdaog anupog mahaybol nga gapalit kag isda diyan ang kilid adto gyud mudarok nimo. Wa pay siguro ang isda masud pa sa imong baba. Pero patay na ka. Kaya na, amasan maninda diya sa kilid karsada. Nga likuan pa yun. Huwag na madaro diha. Ahurot yun nagkamatay. Nga, buhi pa day ka. Ang pari ron, mo adto ra ba Cruz Cathedral? Kay mo kuan, mo tambong sa ordinisyon. Unyag mahaybol lang na ang inuba. O naabay mahaybol diha nga sakyanan. Igagi na mo dapit sa may talamban. Daruho ng inuba, ang mapiit, ang pari yun. Nga makaikyas ang driver nga upaw. Makabuot na ko ana. Mura lagi ta og sagbot, mura lagi tag bulak. Nga nindot kay tanawon dire, pero ini kataud-tauran mga hug, mga larag. Mao na kuno ipasangyaw. Mao na ayaw mo pagpalabi og kadao, ayaw mo pagpalabi og pagpakasala aning kalibutana, kay ang pulong kuno sa Ginoo mulungtad og dili mamatay. Pasabot hukman ta base sa pulong sa Ginoo. Ang muhukom nato ang pulong sa Ginoo kay di siya mamatay. Kinsa man ang pulong sa Ginoo? Mao si Jesus. Di ta niya pasayloon kung patay na ta, pero karong buhi pa ta, tagaan ta niya pasaylo aron makabalik ta. Muna isang yaw na nga mintras buhi pa ta, maghinulsol na ta nito mga sala. Di ba? Ayaw na mo pag-practice anang mga gitudlo sa kalibutan na sukwahi sa gitudlo ni Kristo. Sama pananglitan ingos Kristo, kanang inyong kwarta
ihatag na ngadto sa mga kabos. Ayaw mo pagsigig tigom anang kwarta dinis kalibutan nga kutkuton lang sa anay o kawaton lang sa mga kawatan. Pagtigom og bahandi dito sa langit, pinaagi sa pagpaambit sa inyong mga grasya dinis kalibutan. O kining tanan nga ning ambit aning atong mga projects dinis atong simbahan, tuan na ni sila'y bahandi ro sa langit. Labi na gyud ning namalit ron sa atong slots para sa DOPS, SBF, nga once and for all projects. Daghan-daghan na biasad silang nipalit. As of yesterday, niabot na gyud og 3,013 ang atong halin. Nakatungtong nag 3,000. Praise the Lord. Una na mga 3,000 katao, more or less, nga doon na treasures in heaven. Gusto pa mong muambit? Naapay 56,987 kaslots. Karong December, magtigong tagrasya sa langit, palit lang ko sa kaslat. Na para ba tayo gamayng problema? Kita may mo shoulder sa kanatong katubitang 110,000 nga gastuhonon ron sa ordinasyon ni Seminarian Charles. Nga nagsikan collection man ta atong Domingo. Ang ato ra gid taong nasarap ni abot ra og 54,161 and 25. Kuwangan pag mga 56,000 more or less aron makumpleto ang 110. O ganahan pa mong mudugang. Doon na pa mo'y chance hangtod ugma. Kay pwede man tog utangon to natong kitirer, ugma na lang nato bayaran. Di bitaw, makuha ta sa atong kwartas parokya, atong itapar ani. Nya kanang inyong i-donate, ug napay gusto diyang mo donate para ni Brad Charles, atong ihulip sa atong gikuha sa atong kwarta karon. Ato maning hulipan, pero guwa na mo donate, kanang kolekta nato nga min sa atong parokya, atong itapar ani. At least nakatampo ang nihog sa kolekta. So ingon ani ang atong paghinatagay. Ngano man, tungod kay gusto ta nga makatigom og bahandi sa langit, kay mapapas ta diri anytime. Si Nanay Nini Tansan ning abot siya og 101 years sa iyang kinabuhi. Pagkakuan man ting ito, 96, 97, 98 og 99 years old siya. Ako gi iyang requeston nga mumisa sa iyang birthday. Pero pagka 100 years old o pagka 101 murag lain na iyang request. Di natin ko kaabot sa iyang rebel or ako ba kay nabisig maayo. Mao na nga kana ganing karon kuan na siya. Sa dayo na niyang opera, kay gioperahan man siya diri sa iyang internal intestine man siguro to. Unya ako siyang gitawag ko nira ni Sir Alex Tansan, iyang anak, o ni Sir Dodong Tansan, Santiago Tansan Jr. nga pahilugan. Abtik pa kayo babaw Hilugan ti ka, nay. Oo, sige, hilogi ko. Sige. Nakunsa man, blessing o hilog? Hilog. Gibutangan man siya diri og kanang kaw-kaw. Iya gidayong gipukas. Sige, hilog na. Sige, hilog. Kay Diyos nun man kayo ni siya. Kusog ay mang-donate ba? Sila donate anang Tansan Hall diha sa SPFY aron magamit sa mga kuan. Murag iyaan man po ni siya ni Bishop Jando. Mapuslanon kayo ang iyang kinabuhi. Nya, wa man sa sila pasagdi, ni Asinso man sad, kwartahan man sa kaisla dinis kalibutan, pero mang-donate po sila. O gani, dinis atong simbahan, di lang kumusultig hain ang ilang na-donate, basta niya sila daghang na-donate din Hastas akong kinabuhi pagkapari. Di doon nasa na sila treasures in heaven. So, ang pasabot ani ba, kung magsigi di itaghatag dinis kalibutan, dili sa di ita himuong kabos sa Ginoo dinhis kalibutan, mahimo sa tang posible sang mahimo tang dato. Nya dato sa ta dito pagkanindot ana kaysa dato kadiri nya pobre kay kadito. Kay di jud ka manghatag sa imong kadato,
magsige pa yung kag pangilog anang naang dili imo. Hasta pa karsada imong ilogon, himuon imong parkingan, himuon imong tindahan. Dako na jud kay kanag negative dito sa langit. Di ba? Amay mo kamo din mga buutan mamo kayo. No. Buutan mo. Ambot na way siguro. Karon daghan kay gabinungulay. Daghan kayong na nag-away tungod sa kwarta, tungod sa utang. Daghan kay mga mangingilad na namang tay daghang kwarta, mangilad pagyud, ana no. Mao na nga wa na gina dito. Mao na si Saint Ambrose ni invest pod sa iyang kadato, dato man siya wisdom, dato sad siya og bahandi. Ang iyang gialagaran siyang bahandi ang mga kabus. Ang iya sang gipaambitan sa iyang wisdom mao ang mga tao nga naapas kangit-ngit sa sala na apil si San Agustin. Muna sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag. Wa mo kadumdum. Ang Ginoo atong Dios moabot nga gamhanan. Yes, gamhanan kay siya. Kahibaw siya tungod siyang gahom sa tanan atong binuhatan. Kahibaw pod siya sa atong kasing-kasing o kinsay atong gihigugma, ang mga butang bas kalibutan o ang butang ba dito sa langit. Kahibaw pod siya o kinsay atong gihigugma dinis kalibutan nga mga tao. Ang mga tao bang gihigugma sa Ginoo kadtong mga nawala, kadtong mga makasasala, o ang atong gihigugma kana bang mga tao nga magsigig hatag nato og pabor. Karon ra ba panahos eleksyon, kusog kay tang mohatag sa atong pagbutar ngadto sa mga taong nihatag natog pabor, pero di na lang ta mamalandong kining tawhana nihatag bag pabor sa atong nasod. Basig nihatag lag pabor sa pipila nga makapadaog niya ang nasod gisupsupan og maayo hangtod na karon nagailaid na tas kalisod purti ng dakuan natong utang nangaguba pagyud ang atong mga kalikupan. Ana, ato kaning pamalandungan oy. Di ba? Amo na magampo tas Ginoo nga ang iyang gahom motudlo nato unsay angayng buhaton. Gahapon bitaw naagi wisdom ang Ginoo nga gipakita nako. Didto man ko sa Asturias nagmisa ko dito sa Santa Lucia sa parokya sa akong classmate si Father Chris Amores. Alas 4 ang misa niya, kaon-kaon paggamay paghumas misa, pag uli na namo des an agi misa Asturias man to, nako palitag ka ng bingka sa Asturias. Mo to sige mig pangita. Kusog-kusog dagan ni Edgar, ang resulta na agi mi sa mga naninda og kuan saylo namin nako lugar sa so gipabalik na ko sa Dani dito sa kay Kuyog Mas Dani, puli-pulis lag drive Edgar. Nako balikan nga to dan palit og tumbingka dinhi lugar Miss Dan. Sus diha may nanabok mga bata, mga 5 kabuok nanabok ba. Kuko dito pundok to sa kinan nako. Unsa may inyo? Ingon siya, "Nahiggon mi." Nako nga usa ka buok laki og 4 ka buok babae. Nako sige, kanta. Kanta dayon sila. Pasko ay kay saya. Mga inaana ba? Mga tanang moderno na TV. Nako kamao mo kasadya. Unsa man na? Nako, kasadya ba? Nintak na. Di kamao. Nako, Jingle Bells. Siya. Kanta ni gamay. Kanta sa sila Jingle Bells kadiyot. Wa kahuman. Akong gipangtagaan og tag 50 pesos kada usa. Sus, layat-layat sa mga bata. Pertig yung lipaya. Pertig yun lang lipaya niya. Highway biya na diha. Nagigikam sa tos atbang. Sus, ang usan nila kakauban. Wa nalimtan man din nila gamayng bata. Nilingkod sa karsada dito. Nihilak og maayo. Kay gatanaw siya sa iyang mga kauban dito nga. Nagdaog mga kwarta. Gasig hawk-hawk sa tag 50. Ana-ana sa suga. 50. Layat-layat yung maayo. Ana. So, naghilak naman dito. Ilang gitabok. Pagtabok nila na may daghang sakyanan nga nagdagad. Di hapit ang mga sakyanan. Ang ilang yun, agkalipay yun nga, dadon sa to nila nga risatbang. Dadon, wala, dadon na ron. Yay, maligsan, sus, gidagin ang bata nga to, tabok, spika sila, nasan lima na.
Padir pa kanang sir, kana gadi di apay wa mahatagi. Nako, kuan man na kana gadi wa man na mo kanta. Dito ra man sa atbang. Tagaan na akong 20, perti gyapong lipaya. Nako, ay sabog panabok anang pagtan-aw mo sa sakyanan ha. Kay nay daghang sakyanan. Sus nanabok man yun. Naawahi to katong gamay, giagak o gigunitan pa to magwang. Hapit yun matapsingis motor. Ang motor sa hapit sa matumba. Diha ko ang akong kakulba ba. Sus, og naligsan pa to mga bata. Na nagamaginikanan sa dito, ambot wa ba ka to magtungit sa dito at bang. Nganong wa sa gyud pugni ilang mga anak, nganong gitugutan ato. Dito na nagyaw-yaw. Kato mga biyak-biyak na kayo. Isog na kayo tanan. Napundok na sila dito. Nihunong intaw ng motor dito sa kilid. Kulba sa tingin kitong iyang kuha na to kayo. Warag ko siya kayo. Maligsanan. Yan diha na ko nagunahuna. Di giday maayong manghatag tag kwarta dinhis karsada labi nag mga bata. Ug karon ako na gining usahon din agyog ko mohatag og kwarta dihas karsada. Hazard yun, hazard. Sakto gid ng wisdom diha sa Cebu City nga dakpon ang manghatag og kwarta dihas karsada. Nahug og hazard ang mga bata. Nakaana gis Edgar stang padir ako ga-imagine ko gimok akong dari kay stilang highway ko na national highway mga sakyanan perting kusuga mga motor perting kusuga mga bata tabok-tabok panon-panon kay nangita lagi ang taon tong 50 naku pastilan ang kalipay nila mahimo niyang kasakit tungod lang atong kwarta maorasan na ang kwarta dinis kalibutan lipay kay ka nga purti ni mong daghanag kwarta nya giligsan na diay ka sa ligid sa sakyanan ni Satanas ug gidya na diay ka ngadto padung sa impierno sa kamatayon nga dayon ang imong katawa unya baslan og hilak muna ay ginahigugma ang kwarta example gito nako mga bata kwarta layat-layat wa na maghuna-huna og naa ba ni peligrong mahitabo bisag gisinggitan na nakong mayo ay sabog tabo kay daghang sakyanan pagbantay mo wa maminaw kay nay kwarta labang dayon sus kuyawa gid aning kwarta di ba kaning pari og daghang kulikta awa di ko kay bawo nga ang nagtext nako nga madre gusto dai mo ambits kulikta sige ter ari dire kamera man duha sige ter ang tango sa ninato atong sutana og imong bilog pahimuslan taning kwarta daghan kay nahimong bisyoso daghan kay nangihimong adik tungod aning kwarta daghang ing nakapangabit tungod aning kwarta wa kabantay ba tungod sa kalipay daghan kaayo ang nadisgrasya tungod sa kwarta inom og maayo dadayos motor bangga dayon patay tungod sa kwarta wa patoy kwarta dito mag-inom dito tug uli sa ila manglimpyo pa to mamanday pa to dito kay way ikasuhol sa karpintero pero daghan magkwarta idit pang sekretary abot ito di sa kumudi need na ano ay gabaan ta kabuutan ra ba intaw so mo na ngako lang ba magbantay ta aning kwarta kay mura tag bata usahay way control basta nanay kwarta wa na maghuna-huna unsaon ni ug unsay mga peligro nga hitabo mao tong gagmayng bata aktual to wa mas lakibaw ang ila ang kalipay layat-layat god imos Edgar tanawa pa hagka namang kwarta isihag na ko alam layat-layat pero ang laing sangbahin nato nako ang bata lipay kay gitagaag 50 layat-layat ako kaha no magmisa ko tagaan kog 50 pesos mulayat-layat baka pos kalipay pero himuon ganig 50,000 ako layat-layat sa pari nindog na tayo mga igsuon sa atong pagtubag sa tawag sa Dios uban ni San Ambrosio mudak musangpit kita sa atong mga panginahanglan ngadto kaniyag moingon Ginoo patalinghugi kami Ginoo patalinghugi kami nga ang mga Kristiyanos magmatinahuron unta sa pulong sa Dios ug sa kanunay andam sa pagsangyaw niini mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo kanato
sa buhatang pampubliko, mga maayong mopaambit sa mga bahandi sa kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga sa katapusang adlaw, banahon unta sa Dios ang atong mga igsuon ug mga kahigalaan nga nanag-una kanato diha sa pagtuo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. O Ginoo, panalangini ug kaluy-i kami. Ihatag ang among gipangamuyo kanimo diha sa pangaman ni San Ambrosio, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta, tamahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami nga sa pagsaulog namo sa mga seremonyas nga sagrado, bubuan unta kami sa Espiritu Santo sa kahayag sa pagtuo. Pinaagi niini sa wayhonong nagtudlo si San Ambrosio
sa pagpakaylap sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Ambrosio, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalitdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, labi na si Nanay Nini Tansan. Malaumon nga mabanhawon ta sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, aniya nagsimba dinhi ug ang nagsimba sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Ambrosio ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon.
pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, huwag ka na mo ang imong harian, patuman ang imong pangud, dinhi sa yuta, may kung sa langit. Ang kalanunam sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upang sa iyo kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasayo sa mga nakasala kanamoy. O pili mo kami itubyan sa mga pagsulay. Inunuan huwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo mananging harian, ang gahugang himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanin. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ko angay magalawat kanino, apan ni pamulong lamang maayo. Ang lawas ni Kristo, Amen.
Sama ang gugma sa Diyos alang kanimo kinabuhi giulang aron ka maluwas kalabasan kadautan sa taong ipapas pasay lugugma ihatag sa Diyos dul kaniya kay mabati siya ug salig-salig ang guma kinabuhi tanawa ang Diyos pamatian kanunay maghari siya daot Ginoo imo pamatiyo. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami niining pagkalawat. Himua nga makapahimulos kami pag-ayo sa mga pagtulunan ni San Ambrosio o nga sa paglakaw namo nga badasigon subay sa imong dalan maandam kami alang sa bangkete nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Maria kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang Diyos nun nga panalipod, divine protection. Mahitabo lang ni kung mahigugma gid ta sa mga nawala og maningkamot ta pagtudlo nga mabalik sila sa pagtuo nga tinuod. So atong pasalamatan sa makausapa ang atong mga benefactors and donors nga namalit sa atong slots as of yesterday, ang atong divine unity, prosperity and satisfaction nga slots ning abot na nahalina na ta og 3,013 slots. Pasalamat sa Ginoo. Napay 56,987 slots ato ning hotdon karong buwan sa buwan sa Disyembre. Ana lang, palit lang mo sa kaslat, Enero, hurot na ni siya. Pero digid mo palit, magagad-agad dasan mo sa ato din isigig announce. Wa gini ayo. Bitaw siya, okay ra gyapon. Ato sang iampo ang ato karong ordinahanan si Brad Charles Puison og kuyog sa iyang upat man siguro ka kuyog niya, 5 sila tanan. Nga unta magmalampuson og mutuhok silang kasing-kasing ang grasya sa ordinasyon sa pagkadikon, diaconate. Nya kuwangan pa man ta sa atong igasto, kamusang nadutlan diha, dugang na lang san mughatag ha. Kuwangan patag mga more or less 50,000. Ato lang gyapon ang dawaton bisag mahuman na ang ordination. Ang atong misa ugma, pista sa Immaculada Concepcion, pistang iglilihi ni kitang tanan kinahanglang manimbag yun. Kanang dinhi sa ato natay alas 5 nga biblical rosary, nya alas 6 sa buntag ang atong high mass, nya sundan dayon sa alas 9 sa buntag, alas 11 sa buntag, nya sa hapon alas 4 sa hapon ug alas 6 sa hapon ang atong mga misa dinhi. Sa atong mga special chapels, Sunday nga schedule sa misa ang imisa dito. Lataban 5:30, Sambag 8:15 in the morning, 5:30 sa buntag ang Lataban, ang Tablat 2:30 sa hapon, ang San Roque 6:45 sa buntag, ang Santa Cruz 9:30 sa buntag, ang Lorena alas 7 sa buntag. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Hug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.